Moing adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini ang inyong amigong higala Father MJ Samonte. Magahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Huwebes sulod sa ikalimang nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Mayo 22, 2025. Ang ebanghelyo na atong pagbasahon o pamalandungan karon atong pagkakutluon sa ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, "Nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang Amahan nahigugma kanako. Magpabilin kamo sa akong gugma, kung tumano ninyo akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan og nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo, niini aron magbatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay." Mga igsuon ng ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon ni Kristo, akong pagtimbaya ang ato ang mga greetings sa ato ang mga nagsaulog silang priestly ordination anniversary gahapon, Mayo 21, 2025, Father JC Langgam o si Father Roger Taguran. O sa nagsaulog usab sa iyang birthday gahapon na si Father Danny Rodinas. Gahapon usab gi-install sa iyang bagong parokya diya sa Labo, San Jose de Abad Parish, si Father Timmy Ruben. O karon usab nga adlaw karon nga Huwebes, gisaulog usab nato ang pag-installation ni diha sa parokya sa San Lorenzo Ruiz Parish o Osamis City sa may alas 5:30 si Father Joven Rostre. Ug mausab sa Mayo 25, 2025, installation sa San Nicolas de Tolentino Parish, Plaridel, alas 9 og Pontifical Mass. O karon usab nga adlaw di ay balikan nako ang Presbyterian Ordination Anniversary ni Father Gestoni Gonzaga. Congratulations Father Gestoni. Salamat kay sa imong imbitasyon o maulagi po nga na aming mga conflict din sa Immaculate Conception Cathedral. Ako si Father Jeffrey na aming mga pista. Pero we are always in communion in prayers, and kasi magwala may kauban mo diya sa lunchtime diya sa Debisto sa Looc Plaridel. Karuning timani nga kami nga nagkuban kanimo pinaagi sa mong pagkampo o pagsaulog sa imuhang priestly ordination anniversary. So balikon ko, Mayo 25 ang installation sa Nicolas de Tolentino Parish, Plaridel sa may alas 9 sa buntag. Then installation usab sa Holy Rosary Parish sa Orquita sa may alas 3:30 sa hapon. Okay, diya sa may karong Mayo 25. Dayon, Mayo 31, installation usab ni sa St. Matthew Parish, Aluran, sa atong amigong higalan ni si Father Edgardo Ponce. O sa June 23, sa may alas 9:30 sa buntag, installation sa Immaculate Heart of Mary Parish sa Pangdalaga. So kana ang mga igsoon gud ni Kristo, mo ni ang mga updated nato na mga kasaulugan sa ato ang mga installation. O sa may Mayo 30, tugutin ninyo ako na ubanin ninyo ako sa uban sa pag-ampo o pagpasalamat sa Dios sa ako ang ikaupat nga tuig nga sa ako ang priestly ordination anniversary. Sige lang, mo update lang ko kung unsa ato ang mga selebrasyon anang adlaw, pero as of now, always pangayoon sa nako ninyo ang ako ang pag-ampo o pagpadayon sa inyohang paghatag og spiritual support nga labi na nga naami karon diri na assign sa bag-o na pud namo ng mga parokya nga
na ang balaang espiritu mugiya kanamo ug madasigon kami nga mapadayunon nga moalagad sa katawhan sa Dios. So mo to mga igsoon nato daghan kayong mga selebrasyon karong Mayo, mga piyesta, mga priestly ordination anniversary and installation nga hinaot pa unta na kaning bulan sa Mayo nga sa kadaghan sa mga celebration atong iampo ang atong mahal na arsobispo na sayahang mga biyahe, sayahang mga adtuan dinhi sa Archdiocese o apil na ang Diocese of Pagadian nga siya kanunay ubanan sa ato ang balaang espiritu nga magampanan niya iyahang mga responsibilidad nga puno sa kadasig ug maayong panglawas. Hinaot pa unta nga bisan pa siyang kabisi kanunay siyang madasigon o iiway siya sa mga balatian o sakit. Ako ang pagtimbaya usab sa to ang mga kanunay nag-ampo, kanunay nagsuporta kanato, na kanunay nagpadala silang mga greetings. Daghan kayong salamat nga pinaagi ni ana kami usab mapadayunon sa amo ang mga trabaho na sa in one way of the other mahimo kaming madasigon nga mopadayon sa maong mga tahas o responsibilidad. Mga igsoon ko ni Kristo, ang ebanghelyo karon na gibasa nato gikan sa ebanghelyo ni San Juan. Kita gyud pinumduman nga si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nahigugma ako kaninyo ingon nga ang amahan nahigugma kanako. But pasabot mga igsoon na kita gyud pahinumduman na si Kristo mismo una ang nagtudlo kanato kung unsaon ang gitawag nato og genuine love. The world cannot offer what we call authentic or genuine love because the world can only offer what is imperfect, and sometimes this kind of love is conditional love. Usahay ang kalibutan mutudlo nato nga higugmaon lang nato ang mga taong gusto lang nato higugmaon. Ang kalibutan nagtudlo kanato na higugmaon lang nato kadtong mga tawo usab naghigugma kita. Ang kalibutan nagtudlo kanato nga higugmaon lang nato kadtong mga tawo na gusto lang nato nga duol lang sa atong kasing-kasing. Which is somehow this kind of love is what we call reciprocated love. Kana bitawng gihigugma ta ka tungod kay gigugma ko nimo. Ang gugma na gitudlo sa kalibutan is kana bitawng kung unsa lang ang gusto. Ang gugma na gitudlo sa kalibutan is kanang with condition, with limits. So nagpasabot kini nga very human. Tawhanon kayo ang ika-offer nga gugma nga ikahalad sa kalibutan. For example, my dear brothers and sisters, nga moingon maguta aning kalibutan nga gigugma ko ikaw tungod kay because you are attractive, because you are beautiful, because you have this, you have that. So makaingon ta nga attraction first before love. Na-attract ta niya, naa niya nga ganahan ta mauna nga ato siyang nakatunan sa paghigugma. Sa tupadi ay kung wala tay giganahan niya ang murag lisod jud kayo nato nga ma-develop ang love. Mauna nga aning kalibutan na mura bitaw kailangan pag yun nimo siya nga i-earn ang maong gugma para ikaw paghigugmaon. Kailangan bitaw nimo paghirapan sa una ang maong gugma para matutunan kang mahalon sa taong nimuhang gimahal. Which is quite opposite sa gitudlo sa Ginoo kanato. Kay ngano man, bisan pa og kita wala ta naning kamot nga magpaduol sa Ginoo, bisan pa og wala ta nagpakita nga kita worthy and deserving in the eyes of God. Ang Ginoo kanunay yung nagpabati ug ang Ginoo mismo ang unang nahigugma kanato. Mao na nga sa dihang miingon si Jesus, nahigugma ko kaninyo, ingon nga ang amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa kong gugma.
Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Mga igsuon, kana bitaw ang Ginoo mismo mo ining himo og inisyatibo sa dihang naputol ang nindot nga relasyon tali sa tao ug ang sa Ginoo. Pwede na mo niya pasagdaan ang katawhan sa dihang naputol ang nindot nga relasyon sa tao ug sa Dios. Pwede ra man niya nga pabayaan tungod man pud sa mga tao ngano naguba ning relasyon na. Pero wala nakatugot ang Ginoo nga lantaw lang siya nga kaning relasyon sa tali sa tao ug sa Dios nga naay gap ba. Naabit ta gitawag nato og kanang dako kayong barrier. Mauna na siya mismo gipadala niya ang iyang bugtong anak to bridge the gap. Mauna nga ang Ginoo mismo siya na gani ang gipasakitan, siya pa gyud ang mihimo og inisyatibo to bridge the gap between God and human, which is lahi kayo sa sa condition sa tao. Kay kung kita gani mo masakitan, dapat ang katong tao nagpasakit nato mo mangitag pamaagi nga unsaon na pag-restore sa broken relationship na nabuhat niya. Pero ang Ginoo nagtudlo kanato, siya na gani ang gibuhatan og dili maayo. Siya na gani ang gibuhatan og kanang masakit nga kasinatian, pero siya gyapon ang miguna og pangitag pamaagi unsaon pag bridge the gap, pag-restore sa broken relationship o kani gitawag nato og pangita og pamaagi na ang relasyon nga naguba pagaayuhon. Kana mga igsoon. Dayon kita gitudloan usab na bisan pa og kanang ang Ginoo bitaw nga moingon ta nga sayahang paghigugma kanato nga makaingon bitaw ta nga selfless. Mao ra gito kay makaingon magita nga selfless kay wala man siya nagunahuna kung kinsa mo'y unang nakasala, kung kinsa mo'y nakasala. Ang iyaha lang is gusto lang yun niya nga ang nindot nga relasyon tali sa Ginoo ug sa Dios na di kanunay. Pagka-selfless kayo ang paghigugma sa Ginoo. Wala bitaw niya ginahuna kung kinsa o kinsa ang mangitag pamaagi, kundi ang iyaha lang yun na to maintain the good relationship. Dayon makayon pagit nga sacrificial kay basin pa ang iyahang bugtong anak, iyahang mang gitugutan nga paanihon to become the ransom sa mga sala nga nabuhat sa katawhan, to save us from the slavery of sin. Mao na nga pwede ba ang taluwason sa Ginoo nga dili na kailangan pa nga magpakasakit ang iyang anak, pero mao lagi na ang iyang gugma is sacrificial love, which is mao kini ang gugma nga gitudlo sa Ginoo kanato. Mga igsoon ko na ni Kristo, makaingon ta nga ang gugma dili ba yung tinuod na gugma kung kini dili sacrificial. Kay ngano man, because sacrificial love is the perfect expression of love. Mao kini ang gugma na gitudlo kanato sa atong langit nung amahan pinaagi diha sa iyang anak nga giandam ang iyang anak nga pagasakiton, ilansang sa krus, mamatay o kini nagpakita nga ang iyang paghigugma kanato dili lunlon lang palami, dili lang lunlon comfort and convenient, kundi bisan pa sa kasakitan, bisan pa sa pag-antos, bisan pa sa kamatayon, andam nga mo tagana si Jesus sa iyang kinabuhi para lamang nga mabati natong mga katawhan na ang gugma niya dili di ay ingon na basta-basta lang nga gugma, kundi ang gugma nga usa nga puno sa pagsakripisyo nga mao'y nagpakabalaan kanatong mga nahigugma usab kaniya. Dayon ang paghigugma sa Dios kana bitawng kabalong mubasa can read through. Kaya nga naman, kay ang tao manggod nga tinuod nga nahigugma,
Dili na nimo angay sapayan pa nga iistorya litra por litra kung unsay mong pangailangan. Mao kini ang gugma nga gipakita sa tong Ginoo sa dihang ang mga apostoles ni Jesus nagkalisod na sa pagpangita og kanang mga isda sa pagpa pagpangita og kanang unsa ilahang pili sa laod mabuhat. Si Jesus mismo wala na niya kailangan pa nga gipangutana nga nangailangan ba mong tabang nako kundi siya mismo ang ming hatag og sa iyang tabang. Siya mismo ang ming offer kung unsa iyang pining ikatabang ngadto sa iyang mga apostoles. Nagpasabot si ang inisyatibo ni Jesus tungod sa iyang dakong gugma iyang nang nabasa kung unsa ang pangailangan sa iyang mga apostoles. Di ba inana ang punta kung kita tinud-anay nga nahigugma sa tong hinigugma? Walay daghang istorya. Mabasa na nimo kung sa iyang inistoryahan, sa iyang body gesture, sa iyang disposisyon, kung unsa ang iyang but pasabot. Ana, mabitaw na ako'y nadunggan diha sa ato ang mga social media nga igo lang milingi ang iyang uyab sa maong food restaurant o sa iyang food chain. Kabalo nakasabot na dayon ang iyang partner na kani siya gigutom, kani siya ganahan mupalit o ganahan mukaon didto. So walay duha-duha, giliko niya dayon o gihatag kung unsay gusto sa iyang minahal. Way daghang istorya. So inana gyud na nagmangigsuon no. Nga kana bitaw kung tinuod yung kanahigugma sa maong tao, dili na nimo angay pa siya paistoryahon kung unsa iyang gusto. Dili na nimo angay pa nga kanang pangutan-on kun dili ikaw sensitibo na sa iyahang pangailangan. So na mao na diya you can read through the needs of your beloved because you become more sensitive kung unsa ang iyahang gusto, kung unsa iyahang mga needs o unsa iyahang pangailangan anang mga taknaa. Dahil sa katapusan, ang gugma na gitudlo sa ato ang langit ng amahan, pinaagi diya ni Kristo, ang kanining gitawag na to og forgiving. Kay ang tao manggod na higugma, kaya kanunay siyang mapasayloon sa iyang hinigugma. Pero ang tao gani nga wala na higugma, puros na gyud na sayop ang iyang nakita sa maong tao. Tinuod na. Ang kana bitang tao bitaw nga walay gugma anang tawhana, bisan pag nindot na kay ang nabuhat anang tawhana, sayop ra gyapon ang iyang makita. Pero kung ikaw gani tinuod gani gugma anang tawhana, bisan pag daghan na siya og mga sayop ug sipyat siyang kinabuhi, pero kag gihigugma man nimo siya, kanunay ang imong pagsabot, kanunay ang imong pagpasaylo og gitawag na to extreme tolerance and understanding sa maong tao. Ug inana ang Dios. Kay tungod sa iyang dakong gugma kanato, kanunay siya nagulat sa ato ang pagbalik o pagpangayog pasaylo tungod sa iyang dakong gugma kanato, bisan pa og nasayop na, kanunay siyang nagsabot nato kung kita mapausanon o mahinusulon nga nagmubalik diha sa iyahang kiliran. Mga igsoon gyud ni Kristo, hinaut pa unta na makatuon kita sa tinud-anay nga gugma na gitudlo ni Kristo kanato, ang gugma nga selfless, ang gugma nga sacrificial, ang gugma nga dili angay na istorya litra por litra pero mabasa diya sa gugma o sa nilihukan. Ug ikaupat, ang gugma nga mapasayloon, kay ang gugma gani nga mapasayloon kani man ang gugma nga makapahimo natong balaan. Matod pa, to err is human, to forgive is divine. Mga igsoon gyud ni Kristo, hinaot po unta nga makapon kita. Kay ang tao gani nga tinuod na higugma ni Jesus, you become alter Christus to others. You become another Christ to others. Ikaw, the way you speak, the way you act, and the way you portray your personality is like Christ. Kay nga naman, nahigugma man ka sa imuang perfect model who is Jesus Christ. Hinaot pa unta nga sa ato ang pagpagindahay, pagpadayon sa tuang kalibutanong panaw, kung ikaw tinuod nga nahigugma ni Jesus,
ikaw usab mahisama sa imong sa tao nimong gihigugma nga kung unsa ang iyahang mga batasan o kinaiya kay nganuman kung ikaw gani nahigugma sa maong tao hinahinalin man nimo og suon og imitate kung unsa ang mga naapod niya. Hinaot po unta mga igsoon gid ni Kristo nga kami usab isip mga pari nga kaniya mo ang paghigugma sa among bukasyon nga si Kristo ang amo aron sunon. Abisan pa man na ay mga panahon na kami pagatintalon sa amo ang mga pagpangalagad. Moabot diha ang kakapoy, moabot diha ang kanang gitawag na tuong kalaay, pero sama ni Kristo nga ang langit ang kabubuton ra gyapon sa langit ng amahan ang iyahang gituman, wala siya nagpasulabi sa pagpaminaw sa iyahang kalibutanong gusto o kalibutanong mga unod. Ano man, kay kani magong gusto sa lawas, kani magong tawag sa lawas nung kaibog, usahay mao ni makapalibog kung unsa ang dapat nato. Yes, there are many times that we experience confusion kung unsa ang dapat o unsa po ang dili. We always remember nga dili tanan natong gusto isip tao husto. Dapat mo patigbawaw gyapon ang gusto sa Ginoo kay kini man ang maghatod kanato sa ato ang pagkabalaan diha sa pagpangalagad sa at katawhan, labi na sa pagpangalagad sa langit ng amahan pinaagi sa pagsunod sa iyahang pinalanggang anak na si Jesucristo. We become alter Christus to others. Ang pinaagi niini dili man nato mahimong perpekto ang pagsangyaw sa maayong balita, pero kung kita na ning kamot sa pagpakita sa buhing ehemplo nga si Jesus ato gipakita ngadto kanila through our words, through our lifestyle, through our kung kinsa og unsa ta sa atong gesture and disposition, bisan pa og dili ta inana ka maayo muwali, bisan pa og dili ta inana ka maayo mangistorya, pero kay kung sa diha sa buhat makita nila ang kita nahigugma sa Ginoo through our actions, kini ang mas labaw nga konkreto that we are witnessing what do we preach. Kana bitawng wala lang ta nga nagsangyaw sa maayong balita pinaagi sa istorya kundi ato pong gipakita sa buhat, because the true love is not only a noun but that it is a verb. It can be perfectly divulged and expressed through action. Hinaot pa unta mga igsoon ko ni Kristo, kung ikaw tinuod nga higugma sa atong langit ng amahan, ikaw dili lang maayo sa pag-istorya, kundi naapod ang gitawag nato og inner struggle to imitate the words and actions of Jesus Christ, and you become another Christ to others. So akong pagtimbaya sa ato ang mga pasyente na kanunay giduaw diha sa mga balay tambalanan, sa mga tanan natong mga gipangdihugan, hinaot pa unta sa atong mga nanay ug tatay na mga masakiton, bisan pa man sa mga kapitos, kalisod sa maong ato ang health condition karon, but always remember na in our humble and limited capacity, kaming mga kaparian, andam nga muunong, andam mo uban kaninyo aron ninyo mabati nga ang gugma sa Dios di ay mulubad o kanunay ninyong mabati bisan pa man sa dark moments sa tuang kinabuhi, pinaagi diha sa pagdawat ato sa kumpisal, pinaagi sa pagdawat ninyo sa sakramento sa Eucharistia, o pinaagi pagyud sa sakramento sa dihog nga maoy perfect expression nga ang simbahan wala kamo gipasagdaan og gihigugma sa dakong gugma sa Ginoo, kami nagauban o gipabati namo nga ang simbahan uban diha kaninyo sa inyong panaw bisan pa man sa malisod nga kahimtang. Mga igsoon, din nakukutob ayaw kamog kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Mula ng tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kahoy nga gitanong daplin sa sapa, kansang ang dahon dili gayud malaya, og timpo sa ting bunga, muhatag siyag maayong mga bunga.
Hinaot pa unta na kining tanan natong nadungog og gipamanagdungan, makatabang kanato sa pagkinabuhi na balaan ug mao'y magdala kanato sa tuang gitinguha og padulngan ang gingarian sa langit nga gipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon ugma na usab uban sa pangama sa tumahal nga birhen na si Santa Maria atong gitawag din sa misa misnon og birhen sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin unta kanato sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa makausap pa, daghang salamat sa ato ang mga avid viewers and listeners sa DXDD, ang pulpito sa kahanginan. Kung asa man kamo karon, maayong buntag o hinaot pa unta nga ang langit ng Amahan kanunay nga magpakita o magpabati sa iyang dakong gugma kanatong tanan bisan pa man sa mga pagsulay natong hiaguman aning kinabuya. Daghang salamat o God bless kanatong tanan.